Mayong buntag kanatong tanan mga kabatanunan. Good morning. I just want to praise the Lord. Kini siya nga plano, swerte gyud kayo mo ba? Kay kini siya nga plano nga dapit nga inyong gihimuag fellowship, plano na ko ni dito sa New Corelia Pataad. Unang inig-post na ko ani karon, magmahay to sila. Kay dire naman ko nahimong district pastor. Amen. Stilanan mga kaigsunan. Kinsay malipayon karon? I just want to be thankful. Sama sa akong gingon, I am a leader. Usa ko ka pangulo nga di ko mo ihap og numero. Kay kung ang naguban dinhi 20 ra, magpadayon me. I-post ra na mo sa Facebook nga maglaway mo sa among kalipay. Kay bisan sa kuha, I don't need numbers. I need people who wants to come to Christ. Amen. Pag unsa man ang 100 ka buko niya, buluyago ng 80. Pero kining naa karon, mga di ni buluyagon. Amen. Amen. Kana kay dili man ta buluyagon, nagdala kog karton. Kabalo mo siya kung himuon ani. Akong ihangyo nga ang matag usa nga nay cellphone adto dinhi isulo dire. Sige. Sige, atong patugtugan, all to Jesus I surrender. Unahan sa atong presidente. I surrender. Ibutang nato diha, unahan sa officers. Unya kini pod. Usa ra gyud atong gamiton ani pag documents ra gyud. Sige, butang dire. Documents. Oh. Asa magkisa pa yung mga batanon nga nasakyanan? Malihog ko mga officers, basig na pa yung mga batanon dito. Tanang cellphone, ibutang ninyo dinhi. Katong cellphone nga way signal. So karong umalabot nga Domingo, alas 8 sa buntag, auction sale ta ha. So pili lang mo barato mga suki. Natay mga iPhone ha. Dili gyud siya magubaw, di matagak. Pero matagak, palit ka bago. Ha? Sige, kaya di ko gusto nga ang cellphone mo'y mukuha sa inyuhang mga mata. O niya, dinhi, napa ba yung mga cellphone diya? Ha? Kumplito pa mo, asa ang taga, asa man ito mong pagmangkon? Ha? Asa man? Kuha dito. Tawagan dito. Isa patong na dito. Oh, dali mo. Pagtuwa na sila dinhi. Oh. Pila taga book church nga nakaroon dire mga kaigsunan? Kumplito ba ta? Kinsa nga church ang wala? Ay, wala. Prosperidad. Wala ang mga batanon pag yun sa prosperidad. Banglasan. Wala. Murag. Sila diya siguro. Murag wapo na yung mga batanon. Murag maghimo pa na sila batanon mga kaigsunan. Sige. Kaya giplaster pag yun sa to ang Taylor sa RD Ponce. Kung sa pagkangapon siya. Diara na. Sige. Magamputa. Amahan namong balaan, Dios nga magkagagawong sa tanan, magsugod ang among pagsimba, pagpaminaw sa pulong, hatagi kami sa kaalam mong kay balo, kining tanan among ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ang atong kay-text mga kaigsunan, pagkatamis pamalandungon. Pahimangno sa ato ang Ginoo. Unsay gingon sa Proverbs chapter 4 verse asa to nga bersikulo? Verse 18. Atong basahon. Gwapo ni sa English. Sa Proverbs chapter 4 verse 18 nga nagingon, usa ka pagpahimangno sa Ginoo, gwapo ra bagay itong theme, faith, friendship, and also fellowship. Pangutana, asa man ka mangitag higala? Asa man ka mangitag tinuuhan? Asa man ka mangitag fellowship? Muna pangutana. Kaya actually mga kaigsunan, pwede man ka, mga batanon, pwede ka makagigala itong mga tao, pwede. Walay pili ang pakihigala. Pero sultian ta mo, pili agsakto ang imong mahigala. Kay basig ang imong mahigala, ang imong matuuhan, ang imong mapilusipan, maura po na'y muguba sa imuhang kaog. Wala po example, ang imong kauban, puros palahubog, asam na pa dong. Mabito na igingon, tell me who are your friends. Sumpayin niyo mga bright man mo. And I will tell you who
Nakatry man ko na sa una. Hapit ko mapriso anang word nga damay. Kay nagbike ko mga batanon, sa akong pagbike, giitsahan ko bag nga nay nangawat. Unya ka na, biyang yung nana, di biya ka pwede mo rason. Kay ang pangutana nas pulis, kung dili mo kailangan nung ang bag nasa imong bike, usahaw man mo na pagtubag. Unya kay nagbike-bike ko ato, nangawat og ya kay amigo na ko. Wapo kabalo nga mangawat na rin sila. Wapo ko gigwag at least na mauban me. Lain mi nang di ka maurien. Nagbike-bike kong sikat, tagoy-tagoy. Ning dagan o giitsa. Maugi paggukod in town sa ako ang naghinir kong dagag sikad. Kahilakon na rabaya ko. Lain biya ning mga bugoy. Mga lalaki ha. Kining inyong kabugoy ron. Kung nataw pa ni sa atong panahon, Kuya Bal, tinairay di mahilot ninyo. Talawan man ron. Ang mga bugoy ron, habit ako sobre ka rin, mga isog, magukas-ukas, pero magdagko iglawas. Sigurilo, pangamang niya, one time nagparking akong kutsi. Gihapak man. Wa siguro siya kailang at tagadiha ko. Gihapak na may mga bugoy, mangilabot ba? Gi-open din ako ang bintana akong gingnan. Kinsa ka? Yun siya nga. Kinsa po ka? Isog iyo. Burang kay bamba. Sige rag-rag ba? Kuy, pag-abot siyang amigo, niingon dayon. Yung nagilabtis, kari mo na. Giingnan ako, stilan, ugwa pa ko na pastor, magitukok na taka. Kaysa una, ang rayot na mo sa una. Karon, magkiksumbagay ng mga isog, mangita magbarkada. O kauban kay, nati atak yun. Kaug isog ka, ikaw ra. Panghagit og sumbagay nga manu-manu ba? Pero isog kayo, bay, ubanig ko bay, kay binuang, kabayot. Isog gani ka, limab, sumbagay. Pero ngita pa mo yung kag-amigo nga para lang kay, bay, back up ba kay kung asay kami sa una, walab. Sulong ko ako yung sa. Sabi ko, kalaban sa uno, dako kayo. Ay, dako, ano mo yun siya, pero dako pa to ni mo. Ay, kabalaka, kay naramang yung kanya. Naglagot mo kung mga kiksunan kay mga tanong kay nagduwa ko basketball. Niya ako di man gyud ko manghilabot, pero maunhan ko sa una. Ay na lang gyud kag pakitas ko Kaya nga akong utok so nawa pa may Ginoo. Iyaw wa may sulod. Musiga na ni kong mata, buwa ko'y pakialam. Nagduwa ko basketball. Si ko gitsa-itsa, dribble, gisungog man ko. Payatang rimo no, dako kay nga tao Ako kayo, itumon. Banga man ka, banga! Pugong rin ko. Banga, dehap. Ipakitaan ako, itsahan ako katulog. Sa tulog kay itsa, way suod. May ni palang lisod po kayo. Lisod po kayo po, no? Ala, binitsa, tinirab. Sige, mangyog panungog. Kada dribble na ko, kada liap na ko. Nya, kay gamay makigusaw na. Yan, lindot ba ning gagmay ka, kay ang bukog ba yung manggawas. Mutaok, mismong naong nga bla. Nya di pa kay misuod ato silingan may pero di kay misuod. Niabot gyud ang punto nga ang tanang espiritu ni Frieza ni Saka namang yun din Pag abot din kay si Sel naman, abuak. Paglagot ni yun nako mga kaigsunan, ako lang ipasabot sa inyo ba? Na kung isog ka, yan ang saktong isog. Giduol pa na ako, di man ako mananghid. Yan namin ang ana sa una, di ba? Mga tanon? Ana sa ulo, o hapak, saman. Bot, bayot. Pagkanana pa kasi mo, sumbag na dito, kay mauna. Dugay kayo, hapak-hapak pa sa ulo. Sige, pikas po. Hanto, dugay kayo mahuman. Istorya rin agad, nakulay man. Pag duol ako na, hunad na ka, blupe, bang! Igo sa dinyo. Pagka-igo niya din, wa na siya kabalos, kay lipong naman. Ako ginagawa mag-o. Bisagda ko ni hawa mo diha kay padyakan luparan pa nako niya kay lami kitaglawa sa una. Antod ron. Nya kay naabay tay sa leader Street Fighter. Di ba katong pinaana ni Gailo? Maganaana ba? Nya hilig makikog mga tumbling sa una, mga karate, apil ko. Luparan pa nakong pangab. Pat, bonita na kong tilbas sa kay tumba ko, kidako ko ihapak ko. Paghapak niya, bilag. Ako kay laki. Igo ng hubag diri Ingko, sunod, binuangan ko ni mo. Ay nagpakitas ko kay liugon pa ka ba?
Pagkakita na mo gapon, balik basketball. Nanap po siya. Saman! Go Raymond, go Raymond. Nabuutan na. Hangtod ron, magkita mi. Ako sa giingnan. Binuangan ako si one time, nagbita mi Kuya Bal. Dako mong gayabon. Unaan na rin sa mulakaw. Uy, Mon! Ito nga, saman. Sumagay na po ta. Sayaw na. Okay na ko, Okay kayo. Kumusta naman ka, Mon? Ay, wayo. Diba? Na yung mga panahon usay, kinsa man higala ang atong ubanan. Kinsa may tuuhan na itong mga batanon. Mutuo bata ng mga palahubog, mutuo bata ng mga bisyoso, asa na panulong, ugato na silang tuuhan. Mutuo bata ng mga adik. Unsay gingon sa Biblia? Proverbs 4 verse 18. Nangutan na manguni si Princess. Pastor, lahir na naman kung magwali ron, kay pangutanon na ko inyong birthday. Nangutan na si Princess, Pastor, unsay kitik, kung unsay imong birthday, iyahan yung birthday. Nagkabalo ba mo nga ang Els Precious? Kabalo ba mo mga Precious day mo rin? Wala ka nitingog di ay Princess. Sige ni Princess diri. Ay si Princess Manisulir is Precious. Isa unsay memory verse ni mo Pastor. Ingong ko nga unsay imong birthday. Kabalo ba mo nga ang Proverbs? Tanawan ninyo na sa mga Bible ha iniguli. Kung unsa kang bulana mao nay chapter sa Proverbs. Basagan ninyo ang Proverbs. Ang Proverbs taman chapter 31. Ang atong kalendaryo taman po 31. Unya, ang chapter 31 sa kalendaryo, ang iyang bersikulo, taman po 31. So, kung muyong ka, kung kano sa imong birthday, Precious, April 18. So, ikapila ng bulan ng April? Ikaupat. So, adto ka sa Proverbs chapter 4. Kano sa imong birthday? Ingon na siya, 18, Pastor. Basaha imong kinabuhi sa verse 18. Niya ang kinabuhi ni Precious atong iwalik. Sa gingon dia. Proverbs 4 verse 18 nga nagingon, but the path, unsa man ang path sa Bisaya? Nya duha mo kabuok, unsa man na? Pato, unsa man na? Pato, unsa na? Unsa nang path sa Bisaya? Dalan. Unsay simbolo sa dalan? Direction, destination. Kamo mga batanon, pangutan inyong self kanang inyong mga friends ba? Asa man kapadulong. Like for example, palahubog, asa kapadong? Kanal. Sa yuta, kay hubog ka, mo na giingon bitaw sa uban nga, napabitaw pinulungan ng mga, ay kita nagbinugoy man ta, pero dili yung tadautan. Na may nga, dili tanang pulag naong ilab, na ay uban, hubog. Nga mo nagingon nga, ang hindi marunong, lumakad sa saktong daan ay hubog. Mga nana, asa man imong direksyon? Ingon sa balang kasulatan, pagkaninutas tambag mga batanon. Kung gusto ka mangita gigala, gusto ka mangita og tuuhan, gusto gani ka mangita og kauban, mo man kalusik. Tanawa natay kauban. Karong gagabi mag-ilanay kita. Ayaw gid bugsugot nga na ay mao pinaaga ni i-memorize niyo ni mga dagwes tang batanon ha. Na gani mo'y makita ron gabi nga naglingkod sa kilid duula. Dili kay di ako nakaila dili mo man ni importante sa gipanganlag youth fellowship. Wa man taningon diri nga youth and then uyab fellowship. Dito man ang dating area unya. Tagaan man tamog 5 minutos. Ug malapas mo og 6 minutes disiplina na. Naman rin President's Council, ha? Tagaan, magtsansa, dili man ta magkuha na. Kinsa, verse 18, kanang dalan sa mga matarong. Uy, hinay man. Sundo na to ang dalan sa mga matarong. Take, mangutan na ko ninyo, ha? Klaro kayo ang Bible nga nag-ingon. Tambad sa balahang kasulatan, ikaw nga batanon, kahibaw ang Dios nga inig katiguang nimo, di nakakaalsag isa kasakong bugas. Nga naay sulod, makaalsa ka pero sako na lang. Kaya musugot kag sarili, naman tayo mga mama din hiyo. Kinsa ba? Tadara ba? Nanay dito suloyo. Kinsa ba? Sa una, kusgan na sila. Kaning mga tao din, kanang imong mga kusgan ka na sa una, palabhan nagdaghan. Pero karon manglaban na sila, di na nakaya. Kay mo pa'y pagtingog, mutingog ka. Kulang naglubrikan. Sakit na, kaibaw ang Dios nga maluya ka. Kanang imong 18 nga edad, sunod tuig 19 na ka.
habang tumatagal, gakabati ang kalibutan, gakawala ang imong kusog. Unsay tambag sa Biblia? Dala ang imong direksyon sa mga matarong. Amen? Lipay tani igsuon. Kamong bagong nabautismuhan. Kung wa mo misunod sa Ginoo, wa ka ni uban karon, sigurado asa naman ka. Sayo pa, tagay na. Imagine nimo, proud kay ka sa imong self nga ikaw ang giilang palahubog ka ng dapita, ikaw ang giilang bisyoso, imong ngabil ka kalagom sigig panigarilyo, unyag magkasakit, mangayo sa gobyerno di matagan, magbagulbol. Karon ang pangutana, kinsa may nipatay sa imong lawas? Ikaw. Kay kung gainom kag tubig, di ka ma-ospital. Naabay na ospital nga diagnose. Oy, anong maning nagsakit maning liver? Kay napuno nagtubig. Ha? O pa man ko'y nadunggan nga na ospital nga tungod kay hinginom og tubig. Pero daghan nangamatay kay hinginom og tandway, hinginom og makahubog, og daghan nagtiguag na kay ang bisyo na ilang gihigog mga direksyon. Gikan ko diha. Batang 90s man ko. Kisay mga batang 90s dire. 1990 ba? Grabe ay pud mo ninyo ipalata nga tiguang na kay me. Grabe panghansa pud mo eh. O unsa magang tuigon na tao day? Ha? O 1999. 1990 to 1995. Unsa ang mga chemical nga ginayup-yup sa mga batanon? Oh, katsubong. Nakatry na katsubong? Wala pa. Ako katry ko ng katsubong. Pag suyop nimo gamay na, tanang palibot mga kigsunan, mura na og 1 piece. Wala, nag-uwas buting. Walay mong hallucination. Nailad mo ko to. Kay mura ra maguna siya. Di na lagi ko kalimot. Kay simhut lang kagamay, wala, perting isuga. Pero sa una akong gikuan, rugby og solvent. Mao na pinaka-isog sa una. Ito ng Stagom City, dagang gipanganlag mga rugby boy. Napoy gipanganlag rugby girl. Mga dalaga paminaw mo, ayaw ninyo usiki sa kiat-kiat o igat-igat o sayo-sayaw o sagasa kanang imong pagkababaye. Kay after all, mawala na gani na bugha tanan buak. Pag edad ni mong 30, mama na kagdagway. Pag edad ni mong 40, kay imong gihatag sa kalibutan ng imong kinabuhi, sultian ti kadalaga, wa pay ni return nga malipayon nga naglipay sa kalibutan. Pwede ba na mo isayaw tanan? Kaya nga nung nakasulti ko na, gikan ko diha mga kaigsunan, gikan ko sa kalibutan, wa pa ko nangalagad sa Ginoo, nagtuo ko, nga kining akong direksyon, matarong ni. Kining akong giubanan nga mga tawo nga inigabot sa panahon ug wa mi kalipay labaw nag Disyembre manago mi mamalit mi glungni kay pinakakusog ato sa una tuba man. Pero giundangan ako ng tuba kay mo na giingon lagi unsa ganito Tagalago? Bahalag dili ta balidoktoryan basta di lang ka igit. Kay malimtan nga wa kay grade pero di gyud na malimtan nga naka-igit. Basta maka-igit ka sa klase, na yun na malimtan, forever yan. Pero sa diha, mga kaigsunan, nga akong gihatag mga batanon, challenge raman ning ako ba? Ayaw mo pag-ingon sa iyong kagalingon nga mamugos. Di ko mamugos, ha? Bahala mo diha, pero gisultian tadaan sa Biblia nga pangitaa ang dalan, pangitaa ang direksyon, kay kanang imong pagkabatanon, dili na mulungtad. Pulo katuig gikan karon, pila na edad nimo. Nagistoryahan na ibitaw mi ni Sir Tapinit, naman sa Sir Tapinit din Karon mga, usang yung tuig karon? 25. Sa una mga batanon, unsa gani mananom? Unsa mo tanom ang tao sa una? Paningog buba, murag ang tao sa kung nara ang tao diri ang uban murag nagsiyugog ba? Ha? Asuga. Ha? Nagsiyugog. Ha? Murag kini rin nagatanon ri gaan sa ko. Murag mga balaan. Sige, tubag. Unsa gani mo tanom dili na pod. Unsa gani mo tanom mga tao sa una? Digyon mo maningog. Kuya ba unsa mo tanom? Kamo diha boys, unsa gani ang paagis pagtanom sa una?
Daro ko no. Give me the word. Sa sakyanan pa na, naramay daw ka klaseng sakyanan. Manual o automatic. Unsa mo tanom ang mga tao sa una? Manual. Magtanim ay di biro. Maghapong na. Puso kayo na nga kanta sa una. Karon, tanawan ninyong Facebook. Matik na. Wa nay ang muharbis. Machine. Nanay murag traktor nga inig. Dugdug gawas. Humay. Nya karon na po'y bag-o. Nga nanay drone. Wala na mo bis-bis diha. Drone. Butangag chemical ang upat ka corner. Ipalupad dito. Drone na. Karon, unsang tuiga? 2025. Napulo ka tuig gikan karon. Giulagway ba ninyo unsa nang kalibutan? Unsa na nang tuiga? 2035. Hunahuna ko na siguro mga kaigsunan. Tanawag, wala na. Napulo ka tuig gikan karon. Kining bato dire. Balhin na dito. Alsaod naman na ron. Oh. Wala. Kay kinsay tagiya sa Facebook? Si Mark Cabardo. Sa to, Mark Sessenberg? Hamburger? Sa ba? Isa na paglito kaya ngalan? Mark Hamburger? Saka ba? Ana, ha? Mark Saka ba? Ana lang. Kabalo mo? Nagsabot si Mark nga tag-iya sa Facebook. Amo to nakita na niyo na sa inyong wall? Si Mark nga tag-iya sa Facebook, nagsabok sa antipara nga mahalon nga. Kung sa ganyan ang antiparang malon, kanang oak. Oak. Kung saan nga, ha? Kanang mahalon nga antipara ba? Oakley? Kung saan na? Oakley? Ok. Sige, ok na lang, ha? Ok, katong ok. Nana, Oakley. Basta ka, ang iyang design na murag infinite. Ay, naku, nakaingong ko, 2025 pa. Launching na nila karong 2026. Exciting kayo. Ang antipara ni kantidad o 80,000. Antipara, murag ma-iPhone. Unsay nasa antipara ni Pastor? Wa pa to na ako ma-post, pero kamong nag-follow, ako to i-post. Ang cellphone, gibutang na sa antipara. Hindi ko nadadaot na yun eh. Naglibog na maganita nga gilayo, gipaduol na gyud. Mag-jogging ka, ang kaning diring dapita na anay kamera. So gabang ga-jogging ka, kung ang imong cellphone ay ChatGPT, manual na kagsulti kay naan na say detector pag ingon nimo kaning videohi ko ani karong ga-jogging ko. Ga-jogging ka, gasturya ka sa AI. Videohi ko aning ga-jogging ko. Make it more cinematic. Pag human ni mo mga kaigsunan, na-record na dito sa iyahang antipara, na SD card. Makita ni mo, bisan pag naglingkod ka, unsay ipakita ni AI nga cinematic video. Mag-message ka, diri na mo abot sa kilid, makita ni mo kinsay nag-chat ni mo. Habang gadagan ka. Palit ko ana sa Lazada. Nakaingon ko, sa una, gidaot ang mata nga layo, karon mas ilang gipaduol. Unang moabot sa punto, nga ang kalibutan nga atong gipuy-an, dili na perpekto, kay ang direksyon, dili pasaka. Paubos. Tinuod nagka-high-tech. Sa una, ang USB na mo, nakabot pa ba ito, Kuya Bal? Tungdag ko ba? Magka-cellphone ka sa una itong Alcatel nga tirting tagasa murag sa bunira. Ibagnos pa ito nimo, kaya napay antina nga maganahan na ka, Nga, mangita kag signal. Ni uso bitaw ng wireless nga headphone, ayo tong headband, o AirPods. Nag-jogging mi anang tagong New City Hall bitaw. Kasugat namong tiguwang. Wa pa magkukabalo nga, naday wireless nga na kanang ibutang nimo niya, i-connect siya dito sa cellphone, Bluetooth ba? Pag jogging na mo makigsunan, nakoy kaubang estudyante kay maestro pa man kwato. Niingon man ang tiguwang nga, "Hi! Hello!" Dinireply ako estudyante. "Hello, sir!" Wa man itubag o balik. Ay, di ay pag-abot sa noon, naday earpad, naaday ka istorya.
Hello, napakadiha. Ingon ko, ulawa, oy. Oh, karon mga tao, karon musugot kay sa dili mura nagbuang. Lingkod, agi kidalan. Okay ra. Siya ra isa. Ug di ka kabantay nga nay mga airpad, nay mga wala na. The world is getting worse. Unya mo apil pag yung kas direksyon sa kalibutan. Kung ang kalibutan nagakadaot, unya mo apil pag yung ka, mas mahimo kang dautan. Ang kalibutan nagakadaot, ni apil ka, nahimo kang dautan. Where is your direction? Asa makapadung? Kisa may muluwas nimo. Hospital ka, tungod sa bisyo. Kisa may muluwas nimo, doktor. Labo nagmakabalo ang doktor nimo. Pastilan. Luoy mo yung kayo ni, pero this is ko. Luoy na kayo. Wala. Ulatan na lang ni. Pastilan yung uyan nimo. Ibutang nimo imong kinabuhi. Ang tambag sa balaang kasulatan mga batanon, mangita gani kag tuuhan faith, ha? Mangita gani kag friendship, mangita gani kag fellowship, pangitaan na sa mga matarong nga dalan. Amen. Dili mo attach sa mga batanon nga inighikap sa imo ang puanta ka. Kani nakatry man mo no. Ako nakatry po. Ug inom, nakatry kag inom. Sulay good. Tubig ba tubig? Kani si Gawad, nakatry kag bisyo sa una? Ano mo ito? Ha? So, kaysa rin mong bisyo, siya rin. Ayay! Gusto rin para ba mo aning mirror? Mary, did you know? Ha? Pasti lang. Nakatry ko na sa una, pinakaunang professional na kong giinom is kining Red Horse. Sa may slogan sa Red Horse? Lakas ng tama. Red Horse. Di ba? Daghan kang kainom? Sa una. Pero wa ko kasuway. Ikaw nakatry mo yung kaubisyo. Ikaw po nakatry. Kisa pa nakatry rin bisyo? Nakatry ka sa nakibal. Ginagmay. Dinag ko. Kisa pa nakatry. Now, mangutan ko niyo kamong gabisyo. Doon na ba mo'y opening prayer? Gaampo mo ay mo gainom? Ginoo, panalanginin ninyong ni nga makahatag ug maayong panglawas. Ginoo, na ako'y malburo, musigarilyo ko, makahatag kalig-on sa baga. Kasi may ginoong buang. Kaklaroan ng, bitaw ng, tama itong gihingon ni Piapal, unsay gamito na to, kalma. Kay kung magsigi kag sigilyo, magsigi kag inom, kinsay magsakit, ang tindira o ang nagpalit? Magsayo na. Kinsay mo gasto? Ang tindira o ang nagpalit? Silan. Kung mo na pagkamatyan mo, nahurot ang imuhang 100,000 og sinuyop, og ininom, og unsa pa ng klaseng mga bilyo, napay-email, hurot imong ludya, pinatyanay, pagkasakit nimo, di naman itong ma-recover imong parta. Another gasto. Munang niundang kong inom. Kay gigamit na ko kong utok. Tanawas Pastor Cabardo, nga wa na ko gainom, wa ko gabisyo. Miduol ko sa mga matarong nga direksyon. Miduol ko sa simbahan. Miduol ko sa Ginoo. Miduol ko pinagis pag-ampo. Nakapundar ko. Ayay akong pamilya. Magbuntis akong asawa na ako'y parta. Kaysa mayon ka. Ako'y pinakuan. Karon kay maminyo na ka. O sa may pagkaon mo. That's the thing. Be practical. Ang balaang kasulatan nagsulti na yun nga ang dalan sa mga mataro sunda na kay ang imong kahayag. Unsa to precious? Ang imong kahayag. Unsa imong sa Bible? Sanad. Sama sa adlaw. Ang imong kahayag basta wa kas Ginoo karon inigsalo mga alas 6 ingon ana. Ano bitong karong gabi tanawa daw na ninyong dagat diha unya kung nabo mo'y makita. Kano? Hayag mo na amot, murag dabaw mo siguro na. Wata kabalo. Pero tindog diri niyang gabi Kung ang imong kinabuhi gani, way Ginoo, tindog diha niyang gabi lantawa ang kalawak sa dagat. Kung naa ba kay makita nga hastang hayaga, aside anang mga kwandya. Ngit-ngit. Mura bag na kayong ka nga, open kay ko, pastor, abri ra kay ko, tinuod man na. Naman kay freedom, kay di man ka piniriso. Pero unsa nga klase nga freedom ang naani mo, kahayag kang ngit-ngit. Unsa nga klase nga batan-on nga naa kanimo nga direksyon, kalipay, kaligutgut, kasakit, asa, pili ka. Kay daan na nagsulti ang balang kasulatan, sundan ninyo ang direksyon. Mga kaigsunan. Paglain naman mo tinanawan ako.
Undang na kuan eh. Ayo sa kaistorya. I don't know nakadungog na mo ni katong istorya sa bata og iring. Katong kang kuya kagani ano yon nagtatagalog si kuya nakulban ako kanina ba. Basta magtagalog na ito si kuya parang susundan talaga natin to ng Tagalog. Para tayo magkasinabot dito no kasi kung hindi tayo mag-istorya ng Tagalog para maglibog-libog tayo. Oh, mo naging napas na malibog ka. Na ay bata ako na nag I don't know kung asa na ko ni na story nga simbahan. Pero maghisgot ang direksyon. Pisan mo man. O yan lang suyo padayon eh. Padayon na day. Naay inahan bata og tulog ka iring. Ingon dayon mga kaigsunan ng mama kay sige atimanon na tong iring. Karon ang iring samtang gakadako na magyud na sila karakter nga dili maayo. Except aning mga breed nga iring pero kanang iring buang kailan mo iring buang? Anong lagatagaw lang ba? Oh, di unsa og ang iro aspin man, unsa may ngalan sa iring? Asring. Asring no? Oh. Ilang galagaan karon kay nagdako na. Dog, hawa sa dog. Nagluto og pinirito panihapon ang mama, nalimtan man na niyag taklo. Pagbalik sa iyang mama, only to find out ang tulok ka iring na notpick na. Piniritong barilis. Mahal biya kay na. Nanutpik ang iring na ganaana na. Sa kalagot sa inahan, gilabay niya balde. Paglabay og balde, isa ra man nilang balde, nabuak ang balde, nasubra ang kalagot ang inahan. Kaya wala sila balde. Nanaga ng iring. Wala nagpakita. Pag abot sa anak ikagiskulan, tawag ngayon. Ming, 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 ming. Ang inahan, patapukan na yung mga iring kay pangtukpong na. Gikawat ang atong sudan karong gabi nabuak pa akong balis klagot na lang nga. Ano sila ka ma? Harsh man kay ka sa animals. Oh, pit lover dapat ka ma. Pit lover, mahal kay kilo anang barilis, pit lover, makaon ng iring. Lagot kisa. Pag ingon ya, ming, nanuo lang mga iring. Wala na ding mga iring ho, buragway sa. Yan na. Uwa di buna lang mama, amin mga iring pagbulang ka, pugna na, ayaw ma! Huwag mong subukan. Boom! Lagot ko ng mga iring ha. Sa iyo, ko magkikagikaw, ganyan wala na istorya. To make the long story sa ingon ng mama. Last na ko ng warning ha, ako inahan din isulod na karton. Ilabay ng iring sa layo. Sa iyo lagi, ma. Kaya kung mawala ang iring, may pagwala na po ko. O eh. Uy po kayo po. Iring, magpakamatay mo. Kauwi ba? Siya isuro na dito. Sama, di gani ka mo, apilong tikag puspos. Suko kay ubijit man po ng bata. Gidala ito niyang iring, gahilag. Last will in testament. Daghang salamat sa mga mana ba yung mga uiro, di ba? Karong mga generation. Daghang salamat sa time. Nagbuwag juta. Bot-bot. Pagpoya. Salamat kayo ha. Di na ako ni kaya. Bot-bot. Magbutang-butang na yung Facebook. Ang layo na natin. Bakit ka pa naganap ng iba? Hindi pa ba ako sapat? Sapat gani ka sa Ilonggo pa. Ha? Mananap. Sapat. Ilag-ilag siya. May dagang salamat sa mga memories. Taon ng mga iring mo. Play po yung meow. Salamat ni Allah. Bakta sa bata. Layo kayo. Naabot na lang siyang tagko. Lusot na rito. Gisugo sa siyang mama. Alas 9 buntag. Wa siya kabalik until 12. Nabala ka ang mama. Alauna. Alas 2, alas 3, wa pa kauli. Alas 4, wa pa kauli. Pagka alas 5, wa gihapon kauli. Nabala ka ng mama. Asa ka to niya tutong bata, ah? Iabot sa punto, alas 6:30. Nakauli ang iyahang anak. Nagduko-duko. Nagilag. Ma! Isa nga. Ano siya ka? Pasalamat to sa Ginoo nga gihimo niyang iring. Pag ingon niyag iring, nanggawas ang tulo. Iring. Sa nganong naapa maning iring nga rin eh. Ma, dali lang. Pasalamat ta nga naning tulo ka iring.
Ilabay na patyong ko na ayaw ma. Sugod ron ato na yuning at imanon. Nga naman, kay tungod aning iringan na kauli ko. Kay nasaag man siya. Ang iring mo yung iyang gisundan ug asa mo balik. Ni balik sa ilang balay. Unsay punto? There is no place like home. Where is your home? Tambulibid? Lago? Linuan? Where is your home? Prosperidad? Your home is heaven. I will die. You will die. You will die. You will die. I will get old. Mutigulang ko ka. Mutigulang ko ang katapusan nga mo pirma nato mga kaigsunan wati og dire gihapon ta mo balik sa among bunbon ang style sa atong lawas. Di man eh. Ang langit mo'y pinakadabis puyan kay di na ta mamatay. Amen? Kinsay gusto mo atog langit? Kinsay, ha? Lugla namin ito bagog amin. Kinsay gusto mo atog langit? Kinsay ganahan magpagamit nga batanon? Kinsay makighigalas Ginoo? Igsoon, let me conclude everything. Proverbs 4 verse 18 ang susi sa imong kalipay. Dili sigarilyo, dili igat-igat, dili tiktok, dili uyab-uyab. Unsa pa? Dili bisyo. Dili tong mga friends nga gusto kay mangyawa, gikan siyawa ngadto sa tanas, gipangtawag. Ayaw na. Friends, tuuhi ang mga higala nimo nga muampo nimo. Kana bitong magsakit ka, duulong ka, bro, kumusta naman ka? Di man na nimo makita sa tanang palahubog, kita ka na? Wala, mahubog ka, pasagtan naman ka niya. Una kang nahubog. Oh, mangita kag friends, pangitag friends sa simbahan. Amen? Pangitag higala nga gasimba. Pangitag higala nga muampo, kabalo muampo, tuluan kag ampo, ayaw ka idlas nga mura kag kasili. Ingnon ka magampo na, ha, unsa man ang magkag satan? Pa magkag vampira mahadlok magkagampo. Ngag magsakit ka unsa may susi? Oh, tanawa ra. Mutudlo gani mong amigo nga ampuan ka di ka mag-ididlas nga murag kasili kay kana siya nga higala gipadala na sa Ginoo para ang imong direksyon mo sentro diha sa atong Dios. Amen. I want to tell you, i-challenge ta mo. Balik lang mo sa kuha. Basta balik lang mo sa kuha, tagaan ta mo tsansa 1 year, di pa man balik guro gani Ginoo na. Pangita mo friends, i-compare niyo. Friends nimo nga muuban ka katong hinimba, nya friends nimo nga muuban ka nga dili hinimba. Tagaan ti kag 1.5. Kung mabaliktad nimong istorya nga kining hinimba, yawa ka padulong. Nya kini Hinoong wala ka simba, dalon ka sa Ginoo kay imo nang mapamatud-an ako, hatagan ti kag sa 5,000. Daghan kay ko kwarta diyan ako 100,000. Isa ka anak 100,000 gikan sa Indonesia. Pero ang kantidad na 500. Oh, nadato man ko dito sa Indonesia kay nagdala ko 7,500. Pagpailis na ko dito, milyon lang kwarta dito. Ang akong kwarta dito is 2.1 million pesos. Akong giana, gidaan, gilubog-lubogan ako. Limang ka na ka 2 million ko. Hala, gipay-pay-pay na ko. Kaihiyon man ko, kaihiyon. Sa Indonesia ni. Itong pag seminar na mong mga pastor, ihiyon man ko. Di nangihi ko, pag umag-ihi na ko. Kamay rin akong gihi. Ingon na itong kwan, sir, you need to pay. Oh, okay, I need to pay. How much? 25,000. Ha? Sinabungol ko ba? Nangihi ko by 5,000 ang akong bayronon. Upalit kag tubig kag 50,000 ang akong 2.1 million wa right 3 days. Hurot na. Kay maura gihapon siya kantidara. Pero i-challenge na mo. Mga batanon, kung dili na to sundo ng gingon sa Bible nga sunda ang dalan sa matarong, i-challenge na mo. Balik na ko after a year nga imong mga kauban kusog mamalikas, kusog mo inom, kusog mo sigarilyo, nahimo inuong kang buutan. Kusog mo email, nahimo inong kang buutan. Kay mo yung ko, pastor, bakak, matoy mong gisulti, tagaan ti kag 5,000. Pero musulti kung kanako mga kaigsunan nga wala, awa jo kay manawat. Una gingon sa Bible, pangita gyud og faith, pangita og friends, pangita og fellowship nga kanang imong madikit, mabag-o ka. 10 years from now, bag-o na ka. Amen? Kaya ako, sa area, ang ilang tanaw nila sa kuha sa una, kawatan. Pagwali na ko balik dito, nisigang ang mata sa mong siling anong ningon,
Ngun, ikaw na? Grabe nga question. Gikan sa agta, ngadtos lapa-lapa. Hala mo na, bago pa yun ay kasi. Imagine ninyo, kung sa yun ko, si ko kamalandong ba? Kung sa yun ko, ay namon kung atong balikon sa una, kaya nagpuyo ko sa squatter. Una na ingon ako din pastor, di na ko mabago. Ikaw nag-ingon. Pero asa man ang Ginoo, ikaw or siya? Kinsa may pangalan sa Ginoo, Raymond or Jesus Christ? Si Jesus Christ. Nganong wa pa man ka nabaguhan tod karon? Nganong mubalik pa man ka sa bisyo? Nganong daghan pa man ka? Nga maglaway pa man ka? Kay ang imong kasing-kasing, di pa nimo itugyan sa Ginoo. Itugyan. Nalingkawas, naluwas si Pastor Cabardo. Kaya ba na sa Ginoo sa inyo? Kaya sa Ginoo na sa inyo imon? Kaya. Nahimo gani niya ang tubig ug bino. Iya ganing gitunga ang dagat mga kaigsunan. Kana pa bang pagbago sa imong kagalingon? Unsay susi? Duol sa Ginoo kay hatagan kag direksyon nga sakto. Amen. Muna nga nisulod ang bagyong Tino. Kabalo mo sa meaning sa Tino. Ako ra ba nang i-vlog pero ako na lang ni isultidahan sa inyo ha. Sa inyo ha. Nanay po yung bagong sulod ron nga bagyo. Unsay ngalan? Juan. Sunod na ako na taga meaning. Tino. Nganong nisulod si bagyong Tino? Giguba niya ang Cebu kay naay mensahe si Tino nga dapat ning hinapos nga panahon dapat ang atong kinabuhi Tino tinud anay na Dios sa Ginoo. Amen. Ana na. Tino. Tinud anay ang bagyo, tinud anay ang kamatayon, tinud ang imong kinabuhi kay wa ka kabalo basig karon ra takutob. Kabalo ka? O di ta kabalo. Kinsa may nag-expect atong magtiayon nga sa Quezon nga nahulog. Nagkabalo di sila mga matay sila to. Wala, nagbawbao ra to, namalit og prutas, nagmalit og gulay. Nya kisay nagunaw-una nga kadto na wala. Kisay nagunaw-una atong 13 kabuok na matay dito sa bagyong Tino nga ang ilang una-una dito sa ibabaw safety na kay sila. Kisay nagunaw-una nga mahugma to, hurot 13 kabuok. Ang tulo wa pa nakita, ang pulo gilamay na. Kisay naguna-una nga sa kadugayng panahon ng Cebu nga bisadug daghan na kay bagyo nangagay pero wa gyud gibaw pero kisay naguna-una nga katong panahon na daghang nga matay, daghang nga wala. Imong kinabuhi wa ka kabalog kanusa. Busa bagyong Tino, ingon lang bagyo, niagi na siya. Tino anay mga kaigsunan. Ang Dios mga panalangin mga batan-on, gihulat mo sa Ginoo. Ayaw na ninyo sangpita ang Dios nga hapit na mong mamatay magmahay mo. Sangpita ang Ginoo karon nga kusgan pa mo. Amen? Fellowship, friendship, faith, pangita sa simbahan. Ayaw sa gawas. Enjoy ang imong pagkabatan-on sa kaluwasan sa Ginoo. Maayong buntag ug happy Sabbath kanatong tanan. Amen? Di undang ko. Closing song.